Dili pa ka pwede ana oy. Sama po ka mami. Oy, imo magipatungod sa ko ang cake, maibog ko. Dito ni sa unahan mo. Usab na. Baliktad na to. Baby, try. Anak. Dala na mo siya cake, dai. Anak ka cake na. Yay! Makapictorial na si Troy sa iyahang 2 months. Wow, ka-sweet. Mag-ilis pa biyan na siya sa nina. Hala, ni katawa. Mag-ilis pa biyan na siya sa nina. Oh, I am 2 Ayoko months. na mo mata. Ayoko na mo mata. 2 months na mo, baby Troy. Ayoko na mata gani. Magmaoy na ko rin dito taod. Ay, dili kay 2 months man daw niya ron birthday Plap, niya. plap, plap, plap. Plap, plap, plap. Plap. Oo, ang simod. Ang simod. Kasi mo ito bata. Abi, daddy kay ilis na mi daddy kay na nagtapis-tapis sabi na siya daddy. Nagtapis-tapis. Naman na naman siya imuhang nina na ko eh. Wala na, nasupo na. Sako ka? Sako ka? Sige nahan. Gani, ang dali na, palunggo. Ang palunggo ni mommy, ug daddy. Ba? Hinay lang, mommy. Ano mo, be? Oh, lagi, oh. Ah, wala, oy. Hapit na, oh. Hinay lang, mommy. Wow! Magpakarga? Hindi na mag-pictorial pa ganito. Ito, manipa. Sa isog. Una lagi man siya dyan, no? Yay! I am 2 months. 2 months na ka, bibi. Ay! Ah, wala dito mag. 2 months na ka? 2 months na? 2 months na? 2 months na ka? Dalaan ka kang daddy og cake. 2 months na ka? 2 months na na? Very good! Good job! Ala to si Doc, no? Katawa-katawaan mo si Doc. Kay ganahan ka ato? Oh, ganahan siya. Oh, wala na. Sige na. Bahala magkagidli ang mami. Basta gwapog suot ang bib. Ay, sexy. Nakayawan. Sige. Sige. Kaon ka, mami. Uy, imo manggi. Paduol sa kuha. Dito na Dito na siya natawang sikas. Happy 2 months, baby Troy. Si Kurimas iyang naong. Na, sige. Dili pa ka pwede ana oy. Sama po ka, mami. Uy, imo magipatungod sa ko ang cake, maibog ko. Dito ni sa unahan mo. Usab na. Baliktad na to. Kanito ah. Kagweng ang bata na mo anak. Sa po, baliktad na nato niya na to ni Pikas. Sige, bi. Abos puro na to. Si Pikas kamot na po niya iyan. Ala, iwit si mami sa video ay. Dar na daw, be? Dar na daw? Ayaw, dili mo sagot yan, daddy na mag-dar na siya. Eh, si Duok! Ang sarap po na yung giko mo.